Kay gihigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wa ipadaha sa Diyos ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kun dili aron pagluwas niini. Karon si Jesucristo adunay daghang sumusunod. Gisulat sa upat ebanghilyo ang yanong sinugdanan sa Kristohanong pagtuo. Samtang ang ubang ebanghilyo nagasugilon sa ubang laing panghitabo, usa maog gyapong panghitabo apan sa nagkalain-laing paagi. Kini ang iyang sugilanon nga gikutlo gikan sa ebanghilyo ni Lucas. Nagasulat ako kanimo halangdong Teofilo sa mayong pagkahanay sa mga hitabo sa atong katilingban aron masayod ka sa tibok nga kamatuuran sa tanan. Sa panahon nga si Augusto Caesar ang emperador sa Roma ug si Herodes mo'y hari sa Hudiya, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel aron sa pagduaw sa usa ka birhen sa siyudad sa Nazaret, ug ang birhen mao si Maria. Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Hesus. Unsaon man? Usa ako ka birhen? Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Way katapusan ang iyang gingharian. Busa miduaw si Maria so sa kalungsod sa Hudiya ug miduaw siyang igagaw nga si Elizabeth nga nagsabak usab. Elizabeth! Maria! Agaw, Maria! Bulahan ka sa tanang mga babay ug bulahan usab ang bata nga imong ianak. Pagkadungog ko sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga aniya sa akong sabakan. Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Ug naglipay ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Sukad karon, ang tanang tawo mo tawag kana kog bulahan. Gipahibaw ang tanan dinhi sa Nazaret nga pinaagi sa sugo ni Augusto Caesar. May sinso nga pagahimuon dinhi sa teritoryo sa Galilea ug Hudiya. Ang tanan kinahanglan nga magparehistro sa lungsod nga iyang gipuy-an og natawhan. Ug miadto si Maria sa Bethlehem sa Hudiya uban kang Jose nga iyang pamanhunon aron sa pagpalista. Apan wa na iluna alang kanila sa Bethlehem ug ang ilang kaabtan mao na lamang ang usa ka pasungan. May mga magbalantay sa kardiro nga nagtukaw sa kagabion aron sa pag-atiman sa ilang hayop. Sa dihang mitungha ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa himaya sa Dios. Karong gabion na nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Midali ang mga magbalantay sa karniro aron tan-aon ang nataw nga bata sa pasungan. Ug una nga misugilon sa mayong balita o ebanghelyo sa birhen nga inahan. Ug sa pagkatao sa manluluwas. Milabay ang usa ka semana mao na ang ura sa pagtuli sa bata. Hinganlan si Jesus ug gidala ni Maria ug Jose ang bata sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sa templo, adunay maayo og Diyos nun nga tao nga gipasaligan sa Espiritu Santo nga dili mamatay hangtod nga makita niya ang Mesiyas. Siya mao si Simeon. Ginoo, tugutin ang imong sulugoon nga mohalin nga malinawon sama sa imong pulong. Kay nakita sa akong mga mata ang imong kaluwasan, kining bata agi pili sa Dios.
kamong duha, mabulahan. Human nila matuman ang tanan nilang katungdanan, suma sa balaod ni Moises. Mibiya sila sa Jerusalem ug mibalik sa Nazaret. Sa 12 anyos na si Jesus, idaasyan ni Jose ug Maria sa Jerusalem alang sa pangilit. Apan sa ilang pagpamauli, sa pagtuo nga nahiuban kanila ang bata, nagpabilin si Jesus. Mibalik sila sa siyudad aron pangitaon siya, ug sa ikatulo ka adlaw nakit-an siya sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Kinsa kini bataa nga nangutana sa ingon ni ana? Taga Nazaret siya. Abinamog na iuban siya namo. Pasayloa in taon siya. Nahibung ang tanang nakadungog kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na bala kapag ayo nga nangita kanimo. Anong nangita man mo nako? Wala ba mo masayod nga kinahanglan anigid ko sa balay sa akong amahan? Ug bipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug mitubo siya sa lawas ug sa kinaadman. Ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ika-15 katuig kanto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mo ay gobernador sa Hudiya, o si Herodes mo ay nagmando sa Galilea, o si Anas o Caiphas mo ay mga pangulong pare. Ang mga pulong sa Diyos miabot kang Juan sa awa-aw, o gilukop niya ang tibu kayutaan nga kasikbit sa Jordan, nagwali sa bautismo sa paghinulsul sa sala. Hinulsuli ang inyong mga sala! Ug papunyag! Ug pasaydoon kamo sa Diyos! Nahasulat sa libro ni Propeta Isayas. May nagsinggit dito sa kamingawan. Andama ang daan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agianan. Abunuhi ang tanang libaong. Pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan. Ug hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. Ug ang katawhan, makita ang kaluwasan sa Dios. Unsay among buhaton? Oh, unsay angay namo buhaton? Kamong mga bitin. Ato namo. Sultihi kami kun asa kami paingon. Ang adunay duha. Kasapot. Ihatag ang usa. Ngadto sawa. Ang adunay pagkaon, mubahin na ini. Magtutudlo. Mga kubrador kami, unsay among buhaton? Ayaw paningil, ug labaw sa gibalaon. Og kami, unsay may among buhaton? Ayaw panapi sa pinugos nga paagi. Og ayaw pagbutang-butang. Makontento sa inyong suhol. Sultihi kami. Ikaw ba ang Kristo? Nagbautismo ako kaninyo sa tubig. Apan adunay maabot nga mas labaw pa kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higut sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya gnigo, aron lainon ang tahop sa lugas ug tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig.
Og mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang tingog gikan sa langit nga nagingon, "Ikaw mo ang pinangga kong anak, nahimuot pagayo ako kanimo." Pagsugod ni Hesus iyang buluhaton, mga katluan ang iyang panuigon. Mibiya siya sa Jordan nga puno sa Espiritu Santo, ugida siya sa Espiritu sa kamingawan, diin gitintal siya sa yawa sud sa 40 kaadlaw. Nining panahuna, wa siya mukaon. Ug ang yawa mingun kaniya, "Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining bato." Nasulat, "Mabuhi ang tao sa pan lamang kun dili pinaagi sa pulong sa Dios." Unya gipakita kaniya sa yawa so sa kapagpamilok ang tananging harian sa kalibutan. "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Gitugyan kini kanako ug makahatag ako niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo kining tanan kung musimba ka kanako." "Nasulat, simbahang Ginoo nga imong Dios. Ug siya lamang ang alagare." Unya gida siya sa yawa sa Jerusalem o gibutang sa kinatasang bahin sa templo. "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon ka sa ilang mga kamot arong dili madugmok sa bato bisan gani ang imong mga tiil." Ang kasulatan nag-ingon, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya miadto siya sa Nazaret, diin siya magdako. "Kumusta?" "Musta?" Sama sa naandan, may adto siya sa sinaguga sa adlaw ngayong papahulay. Pagipabasa siya sa sakabahin sa sinulat ni Propita Isayas. "Ang Espiritu sa Ginoo ani akanako. Iya akong gipili sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga kabos. Gipadala ko niya aron pagpagawa sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawa sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa oras nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan." "Maayo siya musulti." "Kining kasulatan na tumang karong adlawa, sama sa inyong nadungog." "Ang kasulatan na tumang? Apan ang Mesiyas lamang ang makatuman sa maong saan. Unsa na ang paghibaw?" "Sa walay duha-duha, inyong isulti ka na ko ang panultihon. Tambaling imong kaugalingon, Doktor.
mo ingon isab kamo. Himuwa kini sa kaugalingon lungsod sama sa imong gibuhat sa Kapernaum. Sultihan ko kamo, walay propeta nga duwaton sa kaugalingon lungsod. Nagsabot sila ngay hug siya sa pangpang, apan miagi siya sa tiliwa sa katawhan, ug mipahilayo. Ug biadto sa Kapernaum o sa kalungsod sa Galilea. Ang panahon sa Romano makita bisan asa. Ug ang mga tao naghandom sa Mesiyas aron luwason sila sa kadautan. Ang kalinaw maana kanimo. Ug kanimo usab. Mahimo ba akong musakay, Simon? Nganong dili? Liyaan ba tanya? Sulti ka na mo! Sulti ka na mo! Pakisultihin kami! Jesus! Pagsulti ka na mo! May duha ka tao nga nangadto sa templo aron magampo. Ang usa pariseo, kubrador sa buwis ang usa. Ang pariseo naglain pagtindog og nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Diyos nga ako dili hakog limbungan himabayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buwis. Nagpuasa ako. Naghatag kong ikapo sa tanang ko abot. Apan ang kubrador sa buwis nagtindog sa layo og dili gani mo hangad sa langit. Nagpamukpok sa iyang dugan og nag-ingon, Diyos, maluoy ka kana ko nga makasasa. Sultihan ko kamo nga ang kubrador og dili ang pariseo ang gikahimutan sa Diyos sa iyang pagpauli. Kaya magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Biraha ang sakayan ngadto sa laod. Itaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mag-isda. Magtutudlo. Ibuok gabi kami naghago. Ug way nakuha. Apan ikaw nagsugo. Itaktak ko kini. Santiago! Juan! Santiago, Juan, dali, tabangin kami nini, pagdali, nini may mo, dagan sa nini. Daghan na kaayo ni, gusto na kana, daghan na kaayo. Palayo ka na ako, Ginoo. Usa ako ka makasasala. Ayaw ka bala ka. Sukad ka rong managat ka nagtao. Duol ka na ako, ug pamati sa akong mga pulong. Aron makabatong kamug kinabuhi. Pangitaa ang Ginoo samtang siya ay kaplagan pa. Tawag ka niya samtang siya duol pa. Pabiya ang mga dautan sa ilang sala ug sa mga makasasala ang ilang dautang una-una. Pabalikas siya sa Ginoo aron kaluyan siya kay andam siya nga magpasaylo. Mamiya ka mo nga malipayon, tultulang ka mo nga malinawon. Ani, anong
Jesus! Jesus! Luwasain tao ng akong anak. Maluhi ka. Dusi pa lang siya o gimatyo na. Palihog, uban ka na ko. Airo, di kasubok ko. Jesus. Patay na siya. Iyaw nagsamuka ang magtutudlo. Ayaw ka, hadlok. Salig lang og siya mamaayo. Ayaw paghilak. Dili siya patay, apa natulog lamang. Inday, bangon. Tagi siyang pagkaon. Pinahang ko ka mo. Ayaw kiniisugilon sa uban. Humani ini, nakita niya ang usa ka gobernador sa buhis nga si Mateo Levy nga naglingkod sa iyang pwesto. Sunod na ko. Mitunga si Jesus sa bungto daron magampo, og nagampo siya sa Diyos sa tibuok gabi. Og pagkaadlaw na, gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya ang apostolis. Si Simon nga ginganlan usab niya og Pedro. Og si Andres nga igsuon. Si Santiago. Og Juan. Si Felipe. Og si Bartolome, og si Mateo. Og si Tomas, si Santiago, anak ni Alfeo. Og si Simon, ang itawag nga Patriota. Og si Judas, nga anak ni Santiago. Og si Judas Iscariote ang mabudhion.
Bulahan kamu mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Diyos. Bulahan kamu mga gigutom kay kamu pagabuskon. Bulahan kamu nga naghilakay kamu mali pera unya. Bulahan ko ng tao magdumot, magsalikway, magbugal-bugal kaninyo, ug magingon nga kamudautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kon kini may tabo kaninyo, tungod kay dakong ganti ang gitagana alang kaninyo sa langit. Kaya ang ilang mga kaliwat naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Misisayis, disisiti, disiotso, sinuibi, bainti. Alaot ka mga dato karon. Hayahay ng inyong kinabuhi. Dili siya gustong madato, buang tingali siya. Alaot ka mga nangatawa karon, kay kamo magbangutan o maghilak. Alaot ka mo kung magdahig ka ninyo ang tanang tao, kay mauusab ang gibuhat sa ilang kaliwat ngadto sa mga mini nga propeta. Apansultihan ko kamo, higugma ang inyong kaaway. Buhata ang maayong ngadto sa nagdumot kaninyo. Panalangini ang nanghimaraot kaninyo. Pag-ampo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kun adunay mo ilog sa inyong kamis sa dentro, ihatag usab ang inyong kamising. Hatagin ninyong tanan nga mangayo. Ug kun may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawiya. Buhata sa uban ang gusto ninyong buhatong kaninyo. Kung mauray higugmao ninyo ang nahigugma kaninyo, nga nung nagpaabot pa kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala na higugma man kanila. O kung mauray buhatan ninyong maayo katong maayo kaninyo, nga nung nagpaabot pa kamog panalangin, bisan ang makasasala nagbuhat ni Ana. Nga nung mihikap man siya kaniya, nga nung nakigsulti siya kaniya. Makapumot. Dili. Higugma ang inyong mga kaaway. Ug buhati silag maayo. Pahuwam nga wa magpaabot og bayad. Ug makadawat kag dakong ganti. Ug kamo mahimong mga anak sa labing halang dong Diyos. Kay siya maayo sa mga dili mapasalamaton og dautan. Pag maluluyon, ingon sa inyong amahan nga maluluyon. Luwasa kami, Jesus! Ayaw paghukom og dili kamo hukman. Ayaw sila pakasada og dili kamo pakasadon. Pagpasaylo og pasaylo no sab kamo. Kiyahi kami nganha sa imong dalan, Ginoo. Paghatag og paghatagan usab kamo. Kaya ang takos nga inyong ihatag mausab ang inyong madawat. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katawa, panwa ni mo tagdan troso sa imong mga mata. Giyahi kami agaon. Kinahanglan ka na mo karon, Ginoo. Malipayo ng inahan na mo'y nagsabak o nagpasusok kanina. Hinoon bulahan sila nga namati sa pulong sa Diyos o nagtuman ini. Gusto ko siyang makaila. Siya na gyud ka ha? Ang Mesiyas? Kining maong parisiyo midapit kang Hesus sa pagpangaon. Og si Hesus miadto siyang balay o nakigsaw kaniya. Kabatin mo mga bata. Sige, lakaw. Lakaw! Naadatang yun na sila seminal dito. Nagkunsa na siya din eh. Ambot.
sa iyang gibuhat. Kung kinitawa natin noon ka, propita, makailang taas siya kung kinsa kinimabayan ang hihikap ka niya. Makailang taas siya kung nung sa kadautan ang kinabuhin nini. Nakaila ko ni inimbabayan na, Simon. Adun ako isulti kanimo. May duha ka tao nga nakautang sa tigpahula mo kwarta. Ang usa nakautang o 500, ang usa 50. Silang duha dili makabayad, busa, iyan na lamang ipapas ang utang. Kinsa man ang labaw nga nahigugma kaniya. Sa akong nauna, katong nakautangog na ko. Husto ka. Nakita mo kining babae. Mianhi ako sa inyo. Wa mo ako hatagig tubig alang sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang luha o gipahiran sa iyang buhok. Pag-anhi na ako, wa mo ako hagi. Apan sige siya gawok sa akong tiil sa akong pag-abot. Wa ni mo hisuigla na ang akong ulo. Apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Sultihan ko ikaw, ang dakong gugma nga iyang gipakita ng matuod nga gipasaylo ang daganiyang sala. Apan ang gipasaylo sa dutayang sala, nagpakita og dutayang gugma. Gipasaylo ng imong mga sala. Luwas ka na, lakaw nga malinawon. Ako. Og si Jesus miadto og nagwali sa mayong balita mahitungod sa gingharian sa Diyos, ikuyog kaniya ang 12 kadisipulo og pipila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang espiritu. Si Maria nga ginganlag Magdalena, si Juana nga asawa ni Cusa nga opisyal ni Herodes, og si Susana. Apan si Herodes ang Romanong gipili nga magmando sa Galilea, may pabilanggo kang Juan Bautista tungod kay gibadlong siya nini na nakigpuyo-puyo sa sawa siyang igsoon. Nan? Pag-abot na mo sa gangaan sa nain, miguwa ang naglubong sa minatay. Ang minatay bugtong anak sa byuda. Pagkakita ni Jesus kaniya, naluoy siya. Ihikap niya ang lungon ug miingon. Dong bangon. Unya milingkod ang minatay ug gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Pangutana, Ingna, ikaw bang giingon ni Juan nga moanhi? O magpaabot pa ba kami glain? Magtutudlo. Magtutudlo. Gisugo kami ni Juan aron mangutana, kun ikaw ba ang giingon nga muanhi o magpaabot pa kami glain. Pauli og suginli si Juan sa inyo nakita og nadungog. Ang buta nakakita, ang bakul nakalakaw. Bulahan ka tong wala magduha-duha ka na ako. Dinis ako nga baga. Makita mo na ba? Nakita ko na si Jesus. Ang mag-uuma nagpugas og binhi. Og samtang nagsabod siya, ang ubang binhi nahulog sa dalan og itunob-tunuban. Og ang mga langgam gituka kini. Og ang uba nahulog sa batuon nga yuta.
ug sa pagturok ni ini nalaya tungod kay wa nay kaumog ang yuta. Ang uban nahulog sa sampinit. Ang mga sampinit mitubo uban sa binhi ug mituok kanila. Ang uban nahulog sa maayong yuta. Ug mitubo kini ug namunga. Usa ka gatos kauhay matagusa. Magtutudlo, ngano ipaagi man nimo sa sambingay kung daghang tao? Ang pagsabot sa mga tinago sa gingharian sa Diyos gihatag na kaninyo. Apan sa uban ipaagi kinigsambingay, aron mutan-aw sila apan dili makakita, ug mamati apan dili makasabot. Kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi, maumpulong sa Diyos. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao ang mga nakadungog. Apan miabot ang yawa ug misakmit sa minsay sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug dili maluwas. Ang binhi nga nahulog sa batoong yuta mao kadtong nakadungog sa minsay ug malipayon nga midawat. Apan wala kini mugamot. Mituo lamang sila sa makadiyot ug pag-abot sa panahon sa pagsuway, namiya sila. Ang mga binhi nga nahulog sa sampinit ba ugkad tong mga nakabati. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ug kahilayan sa kinabuhi mituok kanila. Ug wa gyud mahinog ang bunga. Ug ang mga nahulog sa maayong yuta. Maugkad tong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman ini. Ug sila magpadayon hangtod nga mamunga. Walay magdagkot og suga og taguan sa gantangan o sa ilawom sa katre. Iya hinuong ibutang sa tuntunganan aron ang mosulod sa balay makakita sa kahayag. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag og ang tanan nga gililong madayag. Pusa, pagmatngon sa pagpamati kay kadtong aduna hatagan pa og dugang. Apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa dutay nga iyang giisip nga iya. Magtutudlo. Ang imong inahan og igsuon nagtindog sa gawas, makikita sila nimo. Ang akong inahan og igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios og magtuman ni ini. Usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan, uban siya mga disipulo og mingon siya kanila, manabok kita sa lanaw. Samtang naglawig sila, natulog si Jesus. Padayon sila sa paglawig gadto sa Gadara dito sa tabok sa lanaw sa Galilea. Ah!
Jesus, anak sa labing halang dong Dios. Unsa may tuyo mo kanako? Utang buot, ayaw akong siluti. Unsa imong ngan? Panon, Ginoo, utang buot, ayaw. Kami pambaka sa bungaw. Pasudla kami. Sa panon, sa baboy. Hoy! Balik ka rin! Punong! Punong! Ug ang mga yawa ng guwa sa tao balik! Ug nanood sa mga baboy. Kiro, biyahe kami! Bawa ni Lugara! Biyahe kami! Bawa din eh! Musunod ako kanimo bisag asa. Palihog, pauban na ako. Pauli sa inyo. Isugilo ng gibuhat sa Diyos kanimo. Mga tao sa mga kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan, hilit kining dapita. Kamo maghatag kanilag pagkaon. Apan lima lang kapan ug duha ka isda ang ania. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga mao'y nagdalagpan gikan sa yuta. Hindi ka milagro! Katinyuhan! Sumaha ka nila kinsamangko. Ang uban nag-ingon nga ikaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon ang uban nga ikaw si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga usa ka kapropeta. Nga nabanaw. Unya ka mo. Kinsamangko no ako. Ikaw ang Mesiyas sa Diyos.
Ayaw ko mong panugilo ni ini. Ang anak sa tao kinahanglan mag-antos og isalikway. Patyon siya. Apan sa ikatulo ka adlaw, banhaon. Aduna bay mo uban kanako. Musunod ako magtutudlo. Apan mopauli una ko. Ug manamilit sa akong banay. Kinsa kadto magsugod pagdaruon niya magsigiglingi dili angay sa gingharian sa Dios. Kun may buot nga musunod kanako, magdumili siyang kaugalingon. Magpasan siyang krus sa tanang adlaw magsunod kanako. Ang buot magluwas sa iyang kinabuhi mawad-an ini. Ang mawad-an og kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Unsa bay makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi? Kung ako ikauwaw sa tao ug ang akong pagtulon-an. Ikauwaw usab siya sa anak sa tao sa iyang pagbalik sa iyang himaya. Og sa himaya sa amahan og sa mga balaang anghel. Timan ikri. Adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nilang gingharian sa Dios. Unya gida ni Jesus si Juan og si Santiago og si Pedro og mitunga sa bungtod aron magampo. Og samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway og migilak ang iyang sapot sa kaputi. Sakalit mitunghan duha ka tawo nagigsulti kaniya, sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langit nung himaya. Tumanon mo ang plano sa Dios. Mamatay ka sa Jerusalem. Samtang mubiya na sila, si Pedro miingon kang Jesus. Magtutudlo. Maayo nga aniya kita dini. Magbuhat kami og tulo ka payag. Usa alang kanimo? Samtang nagsulti si Pedro, mitungha ang pangano dumilandong kanila o nanghadlok ang mga tinunan. O ang tingo gikan sa panganod miingon, kini ang akong anak nga akong gipili. Pamatian ninyo siya. Magtutudlo. Magtutudlo. Tanawain taon ng akong anak. Palihog. Tapangi siya. Siya ang bugtong kong anak. Gihangyo kang imong disipulo paghingili niini. Apanwa sila makahimo. Pagkawalay pagtuog pagkasayop ninyo. Hangtod kano sa ako magpailob kaninyo. Dada siya nga rin. Oh.
Tudloy kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga disipulo. Kung mag-ampo, Ingna, amahan nga naa sa langit, simbahon ang ngalan mo. Maghari ka kanamo. Tumanon ang imong pagbuot din sa yuta ingon man sa langit. Ihatag ang among kalanon adlaw-adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo na kasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa kadaot. Luwasahin noong kami sa daotan. Pangayo ug kamo hatagan, pangita ug kamo makakaplag, pagtuktok ug gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanang mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang sa magtuktok. May usab ba kaninyo mga amahan nga muhatag sa iyang anak ug bitin kung siya mangayog isda? O kung tanga kung siya mangayog itlog? Bisan sa inyong kadautan, muhatag kamog maayong butang sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga tua sa langit, labaw pang muhatag sa balaang espiritu ngadto sa mangayo kaniya. Sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon aron mabuhi kamo. O sa inyong ibisti. Kay mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon. Ugang lawas kaysa bisti. Tanawa mga uwak. Wala sila magpugas ni mag-ani. Wala sila itigumanan o kamalig. Apan ang Diyos nagpakaon kanila. Labaw pa kamong bililhon kaysa mga langgam. Kinsa ba pinaagi sa kabalaka, makadugang sa gitas on sa inyong kinabuhi? Kung dili ka mo makahimo sa gamayng butang, ngano mabalaka ka mo sa uban? Tanawa mga buwak, yun sa pagtubo. Wa magbudlay o maghabol. Apan si Solomon nga dato kaayo, way sapot nga sama katahom na ini mga buwak. Kung ang Diyos nga nagbisti sa mga balili karon ug ugma isugnod sa hudno, kamo pakaha ang dili niya bistihan. Pagkadyutay sa inyong pagsalig, padaka nga mong pagsalig. Kung ang inyong pagtuo ingong kadako sa liso sa mustasa, makaiyong ka sa punuan sa sikomoro, maluka ka ug balhin ngadto sa dagat ug kinimutumang kanimo. Tentasyon nga makasala, muabot gayon. Apan alaot siya nga mauhinungdan ini ang mga putang. Maayo pa kaniya nga higtan ang liog sa usakad akong bato ug itambog siya nga doon sa dagat kaysa makaangin ini mga gagmayng bata sa pagpakasala. Unsa man ang gingharian sa Diyos, ingon ni ini. Ang usakad tao nagpugas og usaka liso sa mustasa sa iyang uma. Miturok niya og nahimong kahoy og nagsag mga langgam sa mga sanga ni ini. Wa ko makasabot sa iyang gipanulti. Nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?
Ang mga way sakit, wa magkinahanglan og doktor kundili ang masakiton. Wa ako mo anhi alang sa mga matarong nga maghinulsol kundili sa makasasala. Sultihi kami mahitungod sa gingharian. Aduna pa ba'y lain? Ayaw kahadlok gamayng panon, kay nahimutang inyong amahan sa paghatag sa gingharian. Ibaligya ang inyong katigayunan ug ihatag ang halin sa mga kabos. Pagsangkap ka mugpuntil nga dili madunot, ug tiguma ang inyong bahandi sa langit, diin dili kini makuhaan. Tungod kay way kawatan nga makahilabot, ug way anay nga makakutkot. Kay kunhain ang bahandi, atua usab ang inyong kasing-kasing. Babay, naayo ka na sa imong sakit. Tanawa, naayo na siya. Milagro kini. Naayo na siya. Tanawa ninyo. Daikon ang Ginoo. 18 katuig ang Diyos magkauban kanimo. May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi ka mo ni ana mga adlaw aron mamaayo? Apan dili sa adlawong igpapahulay. Tigpa ka aron ingnon. Kamong tanan mo badbad sa inyong baka o kun asno ug dadaw na aron paimnon sa adlaw igpapahulay. Karuna niyang kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 katuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlong igpapahulay? Maayong magtutudlo. Unsay akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nganong gitawag mo akong maayo? Way maayo gawas lamang sa Diyos. Nasayod ka sa kasuguan. Ayaw panapaw. Ayaw pagpatay. Ayaw pagbutang-butang. Tahurang imong inahanog amahan. Sukad sa akong pagkabata, nagtuman ako ning tanang kasuguan. Usa pa kabutang ang angay nimong buhaton. Ibaligya ang imong butang ug ihatag ang halin sa kabos ug makabatong kagbahandi dito sa langit. Unya, balik og sunod ka nako. Apan negosyante kami. Adunahan. Malisod alang sa dato ang pagsulod sa gingharian sa Diyos. Mas lisod pa alang sa dato pagsulod sa gingharian sa Diyos kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Kinsa ra man di ay ang maluwas? Ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Diyos. Kanus-an ang yun maghari? Ang Diyos. Ang paghari sa Diyos, dili butang nga inyong makita. Walay makaingon, tanawa, ani ara o atu ara. Kaya ang paghari sa Diyos, anaa sa sulod ninyo. Muabot ang panahon nga mangandoy ka mga makakita sa adlaw sa anak sa tao, apan dili ninyo makita. Ingon nga ang kilat mo kilab tadla sa kalangitan, mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan kinahanglan nga mag-antos una siya pag-ayo o isalikway sa mga tao. Mas masayong pangmahanaw ang langit ug ang yuta kaysa wag tangon ang labing gamay nga bahin sa balaod. Kay sultihan ko kamo. Daghang mga propeta ug hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita. Ug buot mamati apan wala makabati. Unsay among buhaton? Unsa may giingon sa kasulatan? Giunsa nimo kini pagsabot? Igugma ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong una-una. Igugma ang imong silingan ingon sa imong kagalingon. Gusto ka? Buhata ka na ug mabuhi ka. Kinsay akong silingan? Dili ang mga sundalo. Si Cesar di ay.
adunay usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan sa mga tulisan. Gihubuan, gibunog, gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may pare nga miagi ni atong dalana. Pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas taplin. Nahiagi usabang usa ka lebita. Iduulog mitanaw sa tawo. Unya misaylo lamang agi sa pikas taplin. Apan may usa ka Samaryanhon nga nagpanaw ni atong dalana. Nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya og gibubuan niya glana og bino ang mga samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya kini sa iyang hayop ug gihatod sa usa ka abutanan ug didto iyang giatiman. Pagkaugma mihatag siya og 2 ka denaryo sa tigatiman sa abutanan ug nagtugon nga galmo ng tawo. Inigbalik ko dinhi bayran ko ikaw. Kinsa ni ining tulo ang mipakita nga isig ka tawo sa gitulisan? Atong naluoy kaniya. Buhatang iyang gibuhat. Pasagdi nga maduol ka nako mga bata. Ayaw sila pugni. Kay ilang gingharian sa Diyos. Busa, timani kini. Bisan kinsa nga dili mo dawat sa paghari sa Diyos sama sa usa ka bata. Dili makasulod ni ini. Bisan kinsang mudawat ni ini sa akong ngaan, mudawat na ako. Og bisan kinsang mudawat na ako, mudawat sa nagsugo ka na ako. Kay kung kinsang labing gamay, mao'y labing dako. Siya. Si Jesus nga taga Nazaret, milabay siya. Jesus! Jesus! Kaliwat ni David! Maluhay ka na ako! Unsay gusto mong buhatong ko alang kanimo? Gusto ko makakita. Makakita ka. Ang imong pagtuo nag-ayo kanimo. Makakita na ako. Makakita na ako. Makakita na ako. Propeta gyud kini tawhana. Akong Ginoo agaganon, luwasa ako. Ginoo, luwasa kami, luwasa kami. Daigo ng Ginoo. Itudlo ka namo ang matuod nga dalan, Ginoo. Mao ka nang kumprador sa buhes. Naog sa kiyo. Kaya adto ko abot sa imong balay karon. Bay na ko? Kinsay maabot siyang bay? Ngano nakaila si Sakeyo kang Jesus? This is very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong butang sa mga kabos. Ug kun ako nakalimbong kanila, bayaran ko sila 4 kapilo. Oh!
katuluan. Usa ka kobrador sa buhis? Iuli ang bayan? Imposible. Ang kaluwasan may abot ni ining balaya karon kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay ang anak sa tao may anhi aron pagpangita og pagluwas sa nawa. Pamina, magpaingon kita sa Jerusalem. Diin matuman ang gisulat sa mga propeta may tungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa mga hintil. Bugal-bugalan siya, pakauwawan, ug siya pagaludan. Ilang latusunog patyon. Ug sa ikatulo ka adlaw, banhaon. Og mipadayon si Jesus ngadto sa Jerusalem. Hinuma ang imong mga tinunan. Sultihan ko kamo nga kung maghilom sila. Magsugod ang mga bato sa pagsinggit. Talinaw! Duhog! Talagsik! Sayit ka, kung unsa ang kinahanglan karong adlaw alang sa kalinaw apan dili ka makakita niini. Muabot ang adlaw nga likusan ka sa imong kaaway ug alirungan ka ug atakiho nila sa tanang dapit ug sa hingpit ila kang kunubon. Ikaw ang imong mga anak. Wa sila ibilin nga bato sa nahimutangan niini tungod kay wa nimo ila ang pag-anhi sa Diyos. Nasayod ako nga daghan ang miila kaniya nga hari. Hari? Hari sa makililimos og mga kawatan? Daghan ingon ni anak ni Adto mo abot mo ingon nga mauni sila mula kaw gikalimta na. Ayaw pagpakabuta. Daghan ang minaw kaniya.
ang mga tao miday kaniya. O giingon nga si Hari. Pahimang nuan ko ikaw. Kung kining tawhana magsamok jud dinhi, ikaw ang manubag. Tingali gusto siya. Ato bangon na to ang taga Galilea. Samtang ang mga kadagkuan sa pari ug ang mga parisiyo nagplano bato kaniya, nag-anam ug kadaghan ang mga Hudiyo nga misunod kaniya. Ug mauusab ang mga oposisyon nga iyang gihukman. Gamay kaayo. Maura ba ka na? Sultihan ko kamo. Nga kining byuda labaw ug gikatag kay sa uban. Kay ang uban naghalad man sa ilang gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabos, mihatag siya sa tanan nga iyang gikabuhian. Sultihi kami. Unsay mo katungod sa pagsulti diri? Kinsay naghatag kanimo katungod? Karon mangutana ako kaninyo. Tugani ako, ang katungod ba ni Juan sa pagbunyag gikan sa Dios o sa tao? Unsay atong isulti? Kung moingon kita nga gikan sa Dios, moingon siya ngano man. Nawa ka mo mutuo kang Juan. Kung moingon kita nga gikan sa tao, batuon kita sa mga tao. Hugot ang ilang pagtuo nga si Juan propeta. Wa kami masayod kun diin ginigikan. Dili ko usab kamutug-anan sa katungod sa akong pagbuhat ni ining mga butanga. May usa ka tawo nga nagtanom og paras. Gipasawpan niya kini. Unya milangyaw siya sa dugay ng panahon. Pagpamupo na sa mga ubas. Nagsugo siya og usa ka ulipon aron pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan gibunala nila ang ulipon og ipapauli nga way dala. Busa nagsugo siya og laing ulipon. Apan gibunalan usab siya sa mga saop og ipakauwawan og ipalakaw nga way dala. Unya nagsugo siya og ikatulong ulipon. Apan gisamaran sa mga saop o gilabog sa gawas. Unya miingon ang tag-iya sa paras. Unsa kaya akong buhaton? Ipadako ang pinangga kong anak. Siguro nga mutahod sila kaniya. Apan pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ingnanay sila. Kini ang anak sa tag-iya. Patyunta siya aron maatom parasan. Istoryahe pa kami. O gilabog siya sa gawas. O gipatay. Nanunsay buhaton ngadto sa mga saup sa tag-iya. Iyang patyon kadto mga tawhana og pasaupan ng parasan og laing. Unsay buti pasabot ni ining kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa magtutukod tungod kay way kapuslanan nahimo hinoong labing importante sa tanan. Ang tanan nga mahulog ni adtong batuha madugmok. Og si bisan kinsa nga mahulgan ni ini. Siguro gyud nga mapulpog. Agtutudlo, nasayod kami nga husto ang imong gisulti o gitudlo. Nasayod kami nga wa kay gipinigan, apan ikaw nagtudlo sa matuod bahin sa kabubuton sa Diyos alang sa tao. Sultihe kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad o buhis ngadto sa emperador o dili? Pagbantay Ginoo, iya ka lang gilipat! Pakita kong sensilyo. Kang kinsang naong og nga na nakulit. Caesar! Nanihatag nga to kang Caesar, ang iya ni Caesar. Og sa Diyos, ang iya sa Diyos. Kung sa imong tubag ni Ana! Karun taliabot na ang adlaw sa pangilin sa paan nga way patubo, nga gitawag og pangilin sa pagsaylo. O gisugo ni Jesus si Pedro ug Juan aron sa paghikay sa ilang panihapon sa pangilin sa pagsaylo.
Nagtingaw ako nga makakaon sa pangilin sa pagsaylo ubang kaninyo sa dili pa akong mag-antos. Sultihan ko kamo. Dili na ako mukhaon ni ini hangtod nga himuong kini sa gingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga nagdala ni ining bino. Dawata kini og bahina ninyo. Sultihan ko kamo, di na ako muinom og bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Diyos. Bulahan ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan. Nagdagpahan gikan sa yuta. Kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhata kini agig paghandom kanako. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan, ang nagbudhi kanako ani adin himitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Diyos, apan alaot ang nagbudhi kaniya. Imposible. Dili ka na mahitabo. Dili yun. Kinsa man ang mabudhion, Ginoo. Ang labing dako kaninyo may sama sa kinamanghuran. O ang pangulo sama gyud sa sulgoon. Kay kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi? Ang gisilbihan kayo. Apan ako ani ang nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay. Ingon nga ang akong ama naghatag kanako og katungod nga maghari. Himuong ko usab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaong kamo. Og manginom sa akong lamisa. Dito sa akong gingharian. Ug manlingkod kamo sa trono aron paghukom sa 12 kabanay sa Israel. Sa ato pa, way mabudion. Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsuway kaninyo. Aron lainon ang maayo sa dautan ingon sa mag-uuma nga lainon na trigo sa uhot. Apan nag-ampo ako, Simon, aron maligo ng imong pagtuo. Ug kun mahibalik na ikaw kanako, ligunon mong imong mga igsuon. Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa prisuhan. Ug sa kamatayon. Sultihan ko ikaw, Pedro. Dili mo tuktugao kang manok ni ining adlaw sa dili pa ko ilimod sa makatulo. Sagipadala ko kamo nga way puyo ni sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wa, gyud. Apan karon ang adunay puyo kinahanglan magdala ni ini. Katungway hinagiban, ibaligya ang iyang kupo o palitog hinagiban. Kay sultihan ko kamo, ang kasulatan nag-ingon, o gitipon siya uban sa mga kriminal o ang nahisulat bahing kanako matuman na. Tanawa, ani ay duha ka kutsilyo, Ginoo. Igo na ka na. Ang mga kanagkuan ug magtutudlo sa balaod na ningkamot unsaon nila pagpatay si Jesus. Unya misulod si Satanas kang Judas nga Iscariote, nga usa sa 12 ka disipulo.
pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Pagikan kanako, apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo mao'y matuman. Mitungha ang usa ka anghel gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug ang iyang singot nangahulog sa yuta ingon sa dagkong tulo sa dugo. Anong nangatulog ka mo? Bangon. Ug pagampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Sahok, budian mong anak sa tao. Ginoo, amo na ba sa electric bathroom? Sige na, kakpa siya. Gusto na. Katingalahan. Tulisan ba ko nga kinahanglan nga magdapa ka mo og espada og puspos? Uban ako kaninyo sa templo matag adlaw og wa ko ninyo dakpa. Apan inyo na kining takna. Og sa gahom sa kangit-ngit. Dakpa siya. Guardiahe pagayo. Kining tawha na usab uban ni Jesus. Wa man gani ko makaila kaniya. Nakita ko sila nga nagkuyog. Ang imong ubos nga ulipon. Unsay batiun kung matahod ka sa usa ka tawo. Usa ka usab kanila. Apan dili.
Way dua-dua nga kining tawhana, kauban Jesus. Kay siya taga Galilea. Pahawa diha. Ambot kun unsa inyo gibanulte? Hagyo kami, buhata ang ingon, sumala sa gidakon sa imong gahong. Ikaw, kami pasaylo sa among mga amahan, sa dihang mibatok sila sa imong mga pulong. Ikaw, nga nasuko kanila, apanwa mo sila ipatay. Tungod sa imong gugma kanila, ug tungod sa imong saan, ug pagkamatinud-anon, gipasaylo mo sila. Kinsay nagbunal kanimo, tag-ana? Tag-ana, kung kinsay sunod nga mabunal kanimo. Gusto na. Gusto na lagi. Dad-a siya sa labawong hukmanan. Lakaw! Sulti! Ikaw ba ang Mesiyas? Konsultihan ko kamo. Dili kamo mutuo. Ug kun mangutana ako, dili kamo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa labawng gamhanang Diyos. Nan, ikaw ba? Ang anak sa Diyos. Giingon ninyo nga ako. Kinsay naghatag kami ang katungod sa pagsulti ni anak. Huwa ka na ito. Siya ko noon, Mesiyas. Ang tinun. Nakadungog na kita sa iyang gisulti. Dado na ito siya kang Pilato. Pilato. Oh, ayo. Sige. Dada siya. Kamu. Kamu siya. Lakaw na. Leho. Ida siya sa tubangan ni Ponso Pilato ang labing daotang Romanhong tagdumala kamo'y manubag sa linibu kataong gilansang sa krus. Ug unsay inyong tuyo, ning orasa sa kabuntagon. Nasakpan na ba siya nga nagpasalaag sa ato mga tao? Nagsamok siya sa merkado sa templo. Unsa may isilot kaniya? Hukmi siya! Wa ko'y nakitang hinungdan aron silutan kining tawhana. Isakpan na mo siya. Nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis gadto sa emperador. Miangkon nga siya mao ang Mesiyas, ang hari. Hari? Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Giingon mo. Nagsugod siya sa Galilea o karon aniya na dinhi? Sa Galilea? Siya ba taga Galilea? Kun mao ka na, si Herodes ang bahala kaniya. Aniya pa siya karon sa Jerusalem, dili ba? Dada siya kang Herodes.
Unsa toy imong giingon nga kinsa ka? O kinsa imong giingon nga imong disipulo? Daghan ang nag-ingon nga makabuhat kag milagro. Pakit ako noko? Ginoo ko. Gihiluan niya ang tanang tao. Gitawag niya ang iyang kaugalingon, ang hari. Kining tawana? Hari? Halang doon. Bunuga siya. Dan asyik balik ang Pilato. Iyakin ang teritoryo. Isa, kining tawhana aron patyon. Busa, ipalatos ko lang siya. Ug buhian. Katungod mo gayud nga buhian ang usa ka tawo karong pagsaulog. Buhi si Barabas. Barabas. Ipuli kining tawhana. Ihatag kanamo si Barabas. Unsa imong ngan? Si Simon nga taga Sirene. Lakaw na rin. Hot lang, higot! Palsaha ka na. Dali, liho! Ha!
lang kami alang kanimo, Ginoo. Imna kini, inom, Ginoo. Mga babae sa Jerusalem, ayoko ninyong hilaki. Hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay kun kining mga butaka, gibuhat sa lunhaw pa mga kahoy. Unsay may tabo kong kinilayan na. Tabangan ka sa Diyos. Mag-ampo kami alam kanimo. Leo! Dali! Dali! Lakaw! Lakaw! Dali! Ikaw! Lakaw! Kana! Sige pa! Amahan pa sa iluwa sila. Iwa sila may bawo sa ilang gibuhat. Giluwas niya ang uban. Ipaluwas niya ang iyang kaugalingon. Sige! Luwasan imong kaugalingon kung ikaw Diyod ang Mesiyas! Sige! Kanaog sa krus! Ipakita ka na mo ang imong milagro! Dili kini ordinaryo nga biste. Ayaw pa gisiya. Ang maayo pa. Mag-grip pa kita nila. Sugot pa mi. Sige. Tawa na to. Sige, tawa. Tawa.
tanaw ta. Suwerte ka din din ninyo. Ikaw nga tanaw. Kung saan mo kalagin mo, ha? Luwasa ang imong kagalingon kung ikaw ang hari sa mga Hudyo. Pamahadlok sa Diyos. Gisilutan siya sama sa gisilot. Kanato, napanwa siya isa. Inumdumi ako, Jesus, kung ikaw maghari na. Isaad ko. Karon, adto ka sa paraiso. Uban ka na ako. Untung tutok na og mitabon ang kangit-ngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas tres. Sa tunga ang tabil nga nagbitay sa templo. Amahan, sa imong mga kamot, itugyang ko ang akong espiritu. Himaya sa Diyos, tinuod gayod nga siya matarong nga tao. Si Jose nga taga Arimatea o sa kamayong sakop sa labang hukmanan nga wa muuyon sa ilang gibuhat nga paghukom, nangayo og permiso kang Ponso Pilato aron ipahiluna ang lawas ni Jesus sa lubnganan sa dili pa magsugod ang adlawng ipapahulay. Thank you.
Pasayloa kami. Kisunod lang namo ang lawas sa among Ginoo. Padayon ka mo. Apan, hapit na ang adlawong ipapahulay. Sayo kaayo pagka-Domingo sa buntag, miabot sa lubnganan ang mga babae dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinungdumi ang iyang gisulti kaninyo sa dito pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Lawas sa atong Ginoo. Mitungha ang duha ka lalaki. Mga anghel, suwaw. Sama sa adlaw. O giingnan kami. Nganong nangita mang kamo sa buhi? Sa mga minatay. Tinuod kini. Tuhui kami. Tuhui kami. Nakita namo sila. Tanawa ninyo. Wanay sulod ang lubnganan. Nawa ang atong Ginoo. Pedro, tuhui kami. Tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Nakakita si Simon kaniya. Wa kami makaila kaniya. Dito sa dalan. Apan sa pagpikas niya sa pan, nakaila kami kaniya. Sa Emmaus? Nga nung muadto man siya? Ang kalinaw maanakan ninyo. Nganong nabalaka kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tanawang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gyud kini. Hikapa akong makita ninyo. Kaya ang espiritu way unod ug bukog sama sa nakita ninyo kanako. Kinibutanga ang gisulti ko kaninyo samtang uban pa ko kaninyo. Ang tanang na isulat bahin kanako sa balaod ni Moises o sa sinulat sa mga propeta o sa salmo, kinahanglan nga matuman. Kining na isulat. Ang Mesiyas kinahanglan nga magantos o sa katuong adlaw mabanhaw. O sa iyang ngalan, ang mensahe sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isang yaw nga tusta ng nasod. Sugod sa Jerusalem. Kamusak siniini mga butang. O ako mismo ang magdalangan hisagisaad sa akong amahan kaninyo. Apan magpaabot kamo sa syudad, hangtod nga mukunsad kaninyo ang kahumgikan sa kaitasan.
Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Gihatag ka na ako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw ka mga dustan ang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudlui sila sa pagtuman sa tanang nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Way sulod ang lubnganan diin gibutang ang lawas ni Ginoong Hesus. Tulok adlaw human sa paglansang kaniya sa krus, nabanhaw siya. Buhi siya. Gusto siyang musulod sa imong kinabuhi. Si Hesus miingon, akong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo ka na ako bisan tudog mamatay, mabuhi. Hapit 2,000 katuig na ang milabay sukat sa pagkabanhaw ni Hesus. Ug nabuhi gihapon siya karon ingon nga labing dako ug labing gamhanang impluwensya sa kalibutan. Ang mga mapagarbuhong magbabalaod niadtong miaging mga katuigan, miabot ug nahanaw, mga eskolar, pangulo, sintipiko, mga utukan ug mga teologo, miabot ug nahanaw. Apan si Hesus buhi gihapon karon. Siya mao ang labing talagsaong tao nga nabuhi. Talagsaon ang iyang pagkatao. Ang Biblia nag-ingon, ipakatao siya ni Birhen Maria. Talagsaon ang iyang kinabuhi. Ang iyang kinabuhi maingon nga katingalahan. Balaan siya ug wala makasala ug naghimo og mga milagro nga wala mahimo ni bisan kinsa. Talagsaon ang iyang mensahe. Naghatag siya og gugma, pagpasaylo ug bag-ong kinabuhi ngadto sa tanang mudawat kaniya nga manluluwas og Ginoo. Bisan asa ang iyang mensahe makahatag og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom og bag-ong tinguha alang sa kinabuhi. Talagsaon usab ang iyang kamatayon sa krus. 2,000 katuig na ang milabay, ang Dios sa kalibutan misugo sa iyang anak si Jesucristo. Aron mo ay halad alang sa sala sa katawhan. Namatay siya alang kanimo. Talagsaon ang iyang pagkabanhaw. Tulo kaadlaw human sa iyang kamatayon. Nahitabo ang labing katingalahang panghitabo. Nabanhaw si Hesus. Ang iyang pagkatao, kinabuhi, kamatayon o ang iyang pagkabanhaw nagpamatuod nga si Jesus mao ang iyang giingon nga anak sa Dios ang manluluwas sa katawhan. Ang mao gihapong Hesukristo buhi karon. Gusto siyang musulod sa imong kinabuhi, mupasaylo sa imong mga sala ug muhatag kanimo gahom aron mabuhi nga madagayaon. Paminawa ang iyang mga pulong. Umari ka mo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan. Ug papahulayong ko kamo. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay mo adto sa Amahan kundili mo agi kanako. Ang Biblia nagaingon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Kini usab nagaingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Nga naa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Pagkamatay ni Hesus, gibayra niya ang silot sa imong sala. Niining tungura, andam na siya sa pagsulod sa imong kinabuhi. Paminaw, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog og muabli sa pultahan, musulod ako kaniya. Aron maangkon ang iyang gugma og pasaylo og makadawat og way katapusang kinabuhi, kinahanglan nga imong dawaton siya isip halad sa Dios alang sa imong mga sala ug dapita siya sa pagsulod sa imong kinabuhi pinaagi sa pagtuo. Kung maok kini ang tinguha sa imong kasing-kasing, mahimo nimong litukon ang pag-ampo sa pagtuo og si Jesucristo musulod sa imong kinabuhi.
Mao kini ang gisugyot nga pag-ampo. Muuna ako sa paglitok. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Giablihan ko na ang pultahan sa akong kinabuhi o gidawat ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Ikaw ang maghari sa akong kinabuhi. Amen. Kung kining maong pag-ampo ang imong gitinguha, pag-ampo karon dayon sa imong nahimutangan. Sunda ako sa hilom samtang giusab ko paglitok ang mataglinya. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Giablihan ko na karon ang pultahan sa akong kinabuhi. Og dawaton ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Maghari ka sa akong kinabuhi. Imuha akong usa ka tawo sa imong pagbuot. Amen. Karon nga imo nang giampo ang pag-ampo sa pagtuo o gidapit si Jesucristo nga musulod sa imong kinabuhi, makasiguro ka na nga misulod siya kay mao ka na ang iyang gisaad. Makasiguro ka usab nga gipasaylo na ang imong mga sala nga ikaw anak na sa Dios ug nakabato na og kinabuhing dayon. Kung gusto nimong masinati ang hingpit og madagayaon nga kinabuhi nga gisaad ni Jesus, pakigsultihi siya adlaw-adlaw pinaagi sa pag-ampo. Ibawi ang iyang mga maanindot nga plano alang sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagbasa sa kasulatan ug pakiguban sa mga higugma ug nagsunod kaniya. Ug sa katapusan, hinumdumi kanunay ang iyang mga maanindot nga mga saad. Ako maguban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan, sa kalibutan.